Unang pintig, unang tibok, habang ako'y naiidlip, inaantok ang awit mo, ang duyan ko, nahihimbing sa init ng kalinga mo. Unang sulyap, unang tingin, unti-unting namimihasa sa dilim. Ngunit nakita mo ang iyong ngiti, kumikinang kalagitnaan ng gabi. Sayakap mo, inay, sarihang nadarama ang natatanging pagsinta. Sayakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sayakap mo, inay. Unang hiyaw, unang higpit, nagsisisi sa aking pagkakamali. Ngunit pinawi mo ang luha ko, sa luha mo ay natanto ang lunas ko. Sayakap mo, inay, sariyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sayakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay
September 14, 2020, Monday. Mass intentions for 6:30 a.m. online Holy Mass. Petitions: complete healing and speedy recovery of Father George Militante, SDB, Father Felix Furlan, Sister Gina Fernando, Cardinal Luis Antonio Tagle, Jacinta Patalinghog, Frances, Cynthia, Walter Dejos, Ramon Castro, Mark Bukiron, Nonoy and Bernadette Irisari, Arnold Piner, Cappadocia Cala, Danilo Arguelles, Evelyn, Annie, Antonio, Victoria, Kenneth, Raquel, Rachel, Marianette Cabrera, Ligaya Tan, Randolph Tan, guidance, enlightenment, safety, and protection of Yvonne Jurin, Antonio II, and John Albert Bismanos, all crew members of Super Trader and Renante Saludo, Joy Guitard and JC Guitard, Luz Biminda Yap and children, William and Shoni Miranda and family, Anita, Rosita, Pasita, William, Maria Sweet Humawan and family, VJ Pimentel, Maria Luis Pimentel, Janice Canlom Jardin, Geraldine de Guzman, Cheryl Soberemelt, Honrado family, Dolorican family, Galvez family, Austria family. Special intention for Jeremy Rowena for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Michelle Lee Carlson, Maxine Lord Abadia, Naluwin Castro, Mary Rose Rovella del Campo, Marlo Castro Rovella, Josephine Castro, Miguel Castro, Nadal and De Sua family, Purita Lee and family, Bruce Lee, Graciel Senisa, Lorenzo Lee, Flora May Bibilio, Amor Lee, Honrado family, Dolorican family, Austria family, Jade Aldrich Honrado, Sherwin Lekit, Maya Adriatico, Lourdes Chu, Rose Chu, Vandoy Sales, Cebu Demili Incorporated, Luz Biminda Yap and children, DM Commercial and Yapitritz, Lourdes Segundino and children, Pura Ann Marie, Raymond John Alain and Joben Benedict, Sigmund family and Bulyo family, Terdes family, William and Shoni Miranda and family, Mrs. Cornelia Uy and family, Awayan Cinco family, Chito and Grace Galang, Laarni Aguila Honrado, Jade Aldrich Honrado, Rayum Honrado III, Maria Salome Lawas, Angels Eatery, Legunas, Jumaine, Nodina, Villahermosa family, birthday of Van Ernest Delmar, 50th birthday of Crescenciana L. Painstone, for the gift of life and abundant graces for the 20th birthday of Frances Johanna Yap, 55th birthday of Christopher Poyales, wedding anniversary of Jaime Jose and Victoria Delphine. For the eternal repose of the following souls: Ernesto Fabrica Jr., Chris Pogalion, Dominga Jimenez, Nenita Cabangitan, Reynaldo, John Carlson, Celeste Lienos, Jose Protasio, John Carlson, Reverend Father Faustino, Memerta, Melanio, Mila, Rosario,
Antonieta, Francisca, Igmedio, Cayetana, Pura, Jose, Ben, Florence, Epimaco, Martelino Sr., Liceria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Cerila, Vicente and Lourdes, Aladia Barcelo, Jose and Saloma Padriga, Henry and Maria Teresa Padriga, Carmen Padriga, Catalina Padriga, Julia Padriga, Jesus Chong Lim, Luciano Medalla Jr., Jose Agagon, Lisel Ningasca, Florentina, Primitivo Sr. and III, Perla, Marcelino, Porfirio Jr., Purificacion, Virginia, Marcelina, Dodong Manuel, Rosalia Lopez, Jennifer Ivy Brasal, Frank Sr., Basalo Guitard, Benedicto Dumagit, Agnes, Nieves, Danilo Castro, Gundrano Jr., Gundrano III, Santos, Clara, Nicomedesa, Danilo, Gay, Maureen, Stephanie, Emeterio Dichu, Rodolfo Lorenzo, Salvacion Baring, Venancio Baring, Rafael Villacarlos, Francisco Dominador Jr., Emma, Salvacion, Vivencia, Virgilio, Reynaldo, Wendell, Filimon, Lucio, Angel, Damiano, Dominga, Priscilla, Fortunato, Juan, Lourdes, Romer, Remedios, Robert, Liceria, Carmelito, Mercedes, Florencio, Father Ramon, Leopoldo, Albina, Reyum Jr., Reyum Sr., Sara, Nena, Herminia, Gerardo, Ligaya, Ernesto, Griselda, Marichu, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Michael, Douglas, Benvenido, Vicente, Caridad, Vicario, Rudy, Felipe Sr., Socorro, Felipe Jr., Paquita, Cesar, Julita, Carmel, Jerry, Mario, Michael, Piano, Meling, Ben, Lilia, Veronica, Judith, Rafael Sr., Pasita, Rafael Jr., Ramon, Francisco, Apolonia, Benny, Esther, Rene, Bobby, Jesus, Andrea, Leandro, Berting, Mario, Bebe, Segundo, Susana, Nicola, Presca, Bating, Paterno, Paulina, Mandang, Pacifico, Sixta, Dulce, Carmen, Mario Jimenez, Jose Protasio, Ligaco, Albert, Jesus Sr., Olympia, Felipe, Saturnino, Maria Corazon, Dan, Victor, Albert, Francisco, Erwin, Eugenia, Potenciano, Eli, Teopistes, Sigfred Jose, Justiniano, Valerio, Magdalena, Lourdes, Francisco, Jesus, Lucia, Nilo, Edgar, Valjun, Tertuliano, Natividad, Alger, Consorcia, Danny V, Grace, Danny A, Beneta, Saturnino, Tenebro, Vitaliano, Deo Gracia, Crescenciana, Gregorio, Perfecta, Honorato, Ruperta, Primitivo, Teopista, Romulo, Jeronima, Agustin, Guillerma, Albert, Olympia, Jubilee Faith, Maria, Materna, Juan, Gerald, Estrelita, Norma, Epipania, Gaudioso, Sosima, Liberata, Dulce, Toribio Sr., Isidro Sr., Natividad, Restituto, Aquino, Jose, Gloria, Glenna, Grace, Heriberto, Raul Virgilio Raul, Isidro Sr., Natividad,
Toribio, Restituto, Aquino, Dulce, Simeon, Victoriana, Juliana, Julia, Rosalia, Leonila, Emilio Sr., Emilio Jr., Leonardo Sr., Leonardo Jr., Honorato, Virgilio, Inocencia Marie, Peter Angeles, and Consolacion, Teopista, Paulino, Webina, Beneventura, Francisco Sr., Robustiano, Benjamin Sr., Agustina, Josefina, Cipriano, Danilo, Paulino, Giapista, Policarpa, Perfecto, Webina, Beneventura, Miguela, Wenceslao, Paulina, Agustin, Alessia, Dolores, Frank, Eufemio Jr., Marcelo Sr., Eufemio Sr., Delphin Largo Jr., Porferia Cabrero, Ben, Brian, Rus, Telma, Rus, Roberto, Asun, Boy, Susan, Bloni, Sara, Ri, Linda, Raul, Rufino, Siana, Mariano, Loling, Mario, Linda, Pablo, Joe, Roberto, C. Tiak, Saya, Cerila, Henry, Wilson, Antonio Uy, Benjamin, Isabel, Vicente, Pantaleon, Serelina, Dioscoro, Miguel, Ele, Amancio, Lariosa, Luis, Jerry, Panya, Sotero, Helen, Juan, Porfirio, Eduardo, Dolores, Rafael, Saturnino, Dominica, Irinea, Beatriz, Nieves, Socorro, Porfirio, Ricardo, Juan, Damaso, Benedicto, Nemesia, Restituto, Raul, Sancho, Marcosa, Celestina, Gary, Senon, Eduarda, Antonio, Jennifer Ivy, Maximo, Estrellita, Rufina, Isidro, Dionisia, Edilberto, Aimee Cinco, Ladaño, Jose, Benjamina, Bernadette, Angela, Ramon Sr. and Jr., Leting, Joel Piedad, Gloria Piedad, Helen Teves, Mirna Piedad, Albina Honrado, Reyum Honrado Jr., Neria Doloricon, Herminia Ranay, Santos Aguila, Ligaya Lekit, Griselda, Ernesto, Marichu Enrique, Rosalia, Edwin, Candida, Leonarda, Meli, Macdoy, Ami, Virgilio, Prisco, Desiderio, Fructoso, Margarita, Siriaco, Luisa, Concordio, Mauricia, Roland, Gemma, Ruby, Pelabia, Michael Conway Sr., Eva Jean Conway, Juan Sr., Emmanuel, Edmond Barry, June Stephen, James Vincent, Abe, Alexis, Elsa, Arturo, Felipe, Patria, Eufro, Nia, Richard, Philip Michael, Stephenson, Consolacion, Pepito Jr., Robin, Dennis, William Sr., William Jr., Arlinda, Tiffany, Renato and Maria, Alberto and Asuncion, Rafael, Cecilia, Urbano, Iluminada, Paula, Fabian, Manuel, Karina, Joselito, Virgilio, Teolita, Carmelito, Walter, Marlon, Juan, Felisa, Ivy, Ivie, Antonina, Tercerio, Tercesio, Esperanza, Claudio, Milagrosa, Dec, Felisa, Marcelino, Anda, Lino, Cristobal, Candida, Luz, Attorney Paterno Belciña Jr., Pepito Chavez, Fernando Cabreros, Ismael Cabonelas, Vicenta Cabonelas, Librado Caparas, Ava Yap,
Leonides Nadal, Jeronimo and Lydia Destua, Baldomero Nadal Jr., Antonio Ayala, Olegario Madera Sr., Victor Romero, Raul Nicanor, Baldomero Sr., Ernesto Pasita, Julita Rosa Adoracion, Magdaleno, Alfredo Sr., Armando Adelina. Birthday of the late Jacinta Materna de la Serna. Death anniversary of Dominador Villacarlos Sr. Digna Villacarlos. 40 days for the souls of Maximo Daclan and Castro Chua Sr. 25th death anniversary of Leonito Dacuyan. 4th death anniversary of Antonio Pia. 1st death anniversary of Roy Francis Valencia. All souls in purgatory, the forgotten souls, and those who died of COVID-19. Palihog manindog. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. maigsoon maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluy-ano ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug basayloon sa atong mga sala dad-uno ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
dito sa langit. O kadayon sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos ng inumari, Diyos samahan magagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagkatay kami kanimo tungkol sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, Bugtong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw ang nagawag sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw ang nagalikod sa kusahan, tawagan ang pagkamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangnuno, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, bigas sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Mag-ampo kita. O Dios, mibuot ikaw nga ang imong bugtong anak ilansang sa krus, aron maluwas niya ang katauhan. Itugot nga kaming nagaila niining misteryo sa krus dinhi sa yuta, mahimo untang takos nga mudawat sa ganti sa kaluwasan dinha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon sa Numeros. Gikan sa bukid sa Hor, namaybay sila sa dagat sa Akaba, aron dili sila makalatas sa Idumea. Apan ang mga tao, gikabsag pa ilog, samtang nagpanaw sila, ug nagbagulbol sila, batok sa Dios, ug kang Moises. Nagkanayon sila, nganong gipatungas mo man kami, gikan sa Ehipto, ngan hining kamingawan. Imo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Gipulaan na kami niining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga mala o gipamaak ang mga tao ug daghang mga tao sa Israel nga namatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moises ug miingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pagampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Pusa nagampo si Moises alang sa mga tao, ug giingnan si Moises sa Ginoo. Paghimog bitin nga tumbaga, ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon. Ug ang hipaakag bitin, kun makakita niini, dili mamatay. Busa, nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga, ug gibutang kini niya sa tumoy
sa usa ka tukon. Ug kon ang hipaakag bitin mutan-aw sa bitin nga tumbaga, dili mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, atong tubag. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Pamatia, lungsod ko, ang akong pagtulunan. Ipaabong ang imong mga dunggan sa mga pulong sa akong baba. Ablihan ko ang akong baba diha sa sambingay. Ibungat ko ang mga misteryo sa karaan. Tubag. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Bisan gipatay niya sila, nangita sila kaniya, ug nangutana pag-usab bahin sa Dios. Nahinomdom sila nga ang Dios mao ang ilang bato, ug ang labing halangdong Dios mao ang ilang manunubos. Tubag. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Apan ila siyang giulog-ulugan sa ilang mga baba, o gibakakan sa ilang mga dila. Bisan ko ng ilang mga kasing-kasing nagbudhi kaniya, ni nagtuman sila sa iyang kasabutan. Tubag. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Apan bisan pa ni ana sa iyang pagkamaluluyon, iyang gipasaylo ang ilang sala, ug wala sila laglaga. Sa makadaghan, iyang gibakwi ang iyang kasuko, ug wala niya halinga ang iyang kapungot. Tubag. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angayng batunan ninyo ang hunahuna higibatunan ni Kristo Jesus, nya mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayod sa Dios. Apan wala siya magunahuna pagpakigtupong sa Dios, pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibayaan. O gisulom niya ang kinaiya sa usa ka salugoon. Natawo siya sama kanato, ug nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya, ug nagpasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios, ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan. O gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat, nya atuas sa langit, sa yuta o sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog manindog.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto kang Nicodemus, wala pa'y nakasaka sa langit gawas ni adtong nanaog gikan sa langit ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundi aron pagluwas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo, palihog manglingkod. Happy Feast Day kanyong tanan. Karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan sa pagpasidungog sa Santa Cruz. Kining gitawag po nato the exaltation of the cross or the triumph of the cross. Mga kaigsuonan, sa panahon sa mga Romano, ang krus gikahadlukan pag-ayo. O kini gikahadlukan tungod kay kini simbolo man sa grabe nga pag-antos, grabe nga torture, o kamatayon. O kini nahimong simbolo nining mga butanga tungod kay ang tanan nga mga kriminal, mga kontra sa mga Romano, labi na tong dili mga Romano, no? Ang mga dili Romano didto man, no? Didto sila ilansang sa maong krus, human sila pakaulawan og maayo, human sila latiguhon, no? I-torture og maayo. Mao man gani nga the mere thought of the cross would already instill fear among the people at that time. And yet para kanatong mga Kristiyanos, ang krus nga mao ang simbolo sa kamatayon ni Kristo, mao usab ang simbolo sa dakong gugma sa Dios. Ang gugma nga mihatag sa kaugalingong kinabuhi aron kitang tanan maluwas. Thus, because of Jesus, the cross, from being a symbol of suffering, of death, it has become a symbol of love and life. Mga kaigsuunan, ang mga Israelita sa unang pagbasa, nangaayo sila sa pinaakan sa bitin, no? Kay ipaak sila, no? Kay sigim sila reklamo. Anyat nakita nato atong nabatian nga naayo sila sa pinaakan sa mga bitin, sa dihang sila mitan-aw sa bitin nga tumbaga nga gihimo ni Moises. Ang instrumento sa kamatayon nahimong instrumento sa ilang pagkaayo. Now, kung atong pamalandungan kining maong panghitabo, and of course, it has been obviously stated both in our gospel, makaingon ta nga similar gyud kaayo sa nahitabo kang Jesus. Tungod kay pinaagi sa iyang paglansang sa cross, ang butang nga simbolo sa pag-antos ug kamatayon nahimong simbolo sa kaluwasan ug kinabuhi. Sa giingon pa ni Jesus, kinsa kadtong mutuo kaniya makabaton pod sa kinabuhing walay katapusan. Mga kaigsuonan, ang krus dili halayo sa atong kinabuhi tungod kay kada usa nato aduna may gipas-an nga krus, mga problema nga naghatag nato og kahasol, kabalaka, kasakit, kaguol, kahadlok, kalagot, no? Tanang mga negative nga emotions naa. Ug adunay mga higayon nga gusto na ta nga mo give up, gusto na ta nga mo pahuway, no? Nining kalibutan na, kapoy na, wa na tay gana, di na ta gusto siguro nga mabuhi pa. Now, while valid ni nga mga experiences and we have to recognize them also,
kita giawhag nga dili magpadala niini tungod kay si Kristo nga gilansang sa krus nagpahinumdom kanato sa dakong gugma ug kaluoy sa Dios. Ug dili lang basta ordinaryo nga gugma ug kaluoy, kundi gugma ug kaluoy nga ultimately mao'y magdala nato sa kaluwasan, mao'y magdala nato sa kinabuhing dayon. Makaigsuonan karong adlaw atong pamalandungan ang gugma sa Dios diha sa balaan nga krus, kini gugma nga gamhanan, kini gugma nga maghatod nato sa kaluwasan. Amen. Palihog manindog. Magambo kita karon sa Dios nga nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga tungod niini iyang gihatag ang bugtong niyang anak aron magpakamatay diha sa krus alang kanato. Busa moingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa simbahan, nga nagapanaw dinhi sa kalibutan, nga mulahutay hangtod nga madaugon ubos sa bandila sa krus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa katawhan sa matag nasud o pinulungan, nga makakaplag na sila sa kagawasan ug kalinaw, pinaagi sa usa ka Dios, nga gibayaw sa kitas-an isip Ginoo ug manluluwas. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa tanang mga masakiton, labi na ang nataptan niining COVID-19, nya makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nya makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nya mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang kanila, nya nahikatulog na diha ni Kristo, nya ang dugo sa iyang pagpasakit, maghinlo kanila gikan sa tanang mga sala. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Mahigugmaong Amahan, nining kinabuhia ug sa sunod ang tanan namong paglaom anaa sa krus, itugot ang among mga pangamuyo samtang nagadayeg kami kanimo tungod sa imong kaluoy. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Nakinig ako
manindog palihog. Maigsoon pagampo kamo aron ang ako gayong sakripisyo dawaton na sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa ngalan, alang usab sa tong kapuslanan o sa tibok yang santos nga simbahan. O Ginoo, kining halad nga nakapasaylo sa sala sa tibuok kalibutan dito sa altar sa krus, maghinlo unta kanamo sa tanan namong kasaypanan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay, makagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapit, kay imong gibugat nga ang kaluwasan sa mga tao, malalang diha sa kahoy sa krus, aron diin magikan ang kamatayon, didto usab mahibalik ang kinabuhi, ug aron si Satanas nga nakadaog didto sa kahoy, mabuntog usab didto sa kahoy sa krus, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Mangluhod palihog. Santos kay ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kaugalingon mikuha siyag pan, mipasalamat kanimo, mipikas sumihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa kalis ng pantala kami
Aron maghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo Amahan, inimpad sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawad sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francis, among Papa, ni Jose, among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Mariang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga natuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon mag-ambo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan at hagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoo Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tan-awang amo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibot sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa,
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Sige na. Mangluhod palihog. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mula nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo, Amen. Act of a spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Dawa
Palihog manindog. Magampo kita. Sa among pagkabuhi sa imong santos nga kalanon, nangamuyo kami Ginoo, Ginoong Hesukristo, nga imong agakon nganha sa himaya sa pagkabanhaw. Kaming imong gitubos, pinaagi sa kahoy sa makabuhi nga krus. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition and our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Rock. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dalang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ikaw kitang tanan panagsuon sa kusa akong pamilya sa Diyos. Ipilig kitang itikot kita sa gugma, kitudluan kita pagtawa sa Diyos na atong amahan. Isang yawta sa kalibutan, isang yawta ang kamatuoran, isang yawta ang iyang kaayo, isang yawta ang iyang gahom, isang yawta ang malipayo, isang yawta, isang yawta, isang yawta ang Diyos, uban ka nato sa adlaw nga tanan. Ikaw kitang tanan itugyanan sa taas na iya sa Diyos. Ihaging gipadala, ihimo kita nga saksi, ihatagan kita kaiso sa Panginoon nga si Kristo buhian. Isang yawta sa kalibutan, isang yawta ang kamatuoran, isang yawta ang iyang kaayo, isang yawta ang iyang gahom, isang yawta ang malipayo.